presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divino. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama, kinigihapon ng inyo Kuya Joel Bense, kauban sa akong partner Randy Tayad. Magumusta kaninyong tanan? O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o sa Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama mga higala, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Virgilio. Kagalaan, ang atong magtatampo si Virgilio. Usahay, kining batasan sa tao, maog yung makaguba sa imong pagkatao. Pero kining ako asawa, lain po rin siya. Di ko kasabot. Maldita o buutan rin siya, kumidyante ba o maldita ba? Balik yun na ako maldita. Pero araw ninyo masabtan ako sa gilano, no? Inaniyon ako pagsugod samtang nagkaganta mi sa akong partner, nga si Pedro. Ro, maayo kayo nakasuroy karon din nida. Nakalagi ko. Hindi ka kaltupan. Okay, kaltupan naglakaw ko rin, ipilasan tam ko. Apo, piti ako nang gisnaka. Ganin nas mabinag, ipakaon ko niya dagan. Pakaon ka, kaya ba ko sa ipakaon ni mo? Oo. Katong kutsita, lamig ka siya, basta sa bambina. Bali na kutsita. Ay, mga tatawi, puro buwas laay, murag laay, inabuhi, eh. Narga, ay, kuti. Open yung gay, open. Able. Larga. Kaswerte sa kabukon ay maligo, gamiton siya og mamo, kinina ni mahong cho-cho. Chata. Ay, masista ni mo. Kugis na liya, bro. Diba. Sige. Kantata ko sabay. Ano sabay? Ano na ni mo? Ha? Oy, Virgilio! Oo. Ano ba yung gilong-ang madukutay ni? Kanhana, ako manigilong abro, nilimot man ko. Virgilio! Dahil kaming! Anil sa kaduha, Kaming na ko, dahil kaming! Magkaming ka ron! Dali ako na dire! Patay! Day, Tanawa ko nun nagnaon sa imong linong-ag. Pwerte ng bagas, dukot, baga pas imong face. Libot! Ang saan mo na pagkaon ron, ha? Ang saan na pagnuak? Nuak? Nuak, day. Kaon, lagi! Nuak lang kong lain, day. Ha? Maglungag kag usab? Nayabag ka, ha? Nabagya na ka? Kasi bagya, uy. Nayabag lagi. Ikaw mo, sukir ka, kumidyante, maldita. Uti mo. Giyahak mo ni siya, iyam tang lisod-lisod ron. Di lang masulting dritso, bida. Di lang yung naroon. Hoy, ay pagbuot, maglagot na ni karon na. Tipi karon. Oh, binagsik ng istorya. Pati ko ni mo, day. Morbida sa di mo. Bagya ka niya? Oh, sabi mo mga tipi. Kung sa may binali, ana? Piti. Paglungag nito ko sab, ha? Piti karon niya ron. Gutom na kayo ko. Paglungag. Oday! Kaya akong asawa sa tinuod lang, karaang bugoy ni kung kira. Mao na ang sultihan na ni bayan na binugoy sa ba, bali ba. Pero buta ni siya, kugian kayo. Unya. Ay, grabihan ay. Grabe, sus, grabe. Oy, sige lang taon ni mo na si mong cellphone, Virgilio. Lingmo mong kadiha. Akin ni ba? Grabe ha? Tsunami Japan, grabe kayo. Natural yun na. Kay, doon na may linog. Ana din ha? Mag-tsunami, basta doon na linog, day? Oy, kay natay ugod ang yutaan na god. Mo nang musunod gyud dayon ang tsunami. Di tingali day eh. Sa dili. Sa una lagi, gamay pa ko.
Manood sila sa danay ug tatay na ako sa kwarto. Unya inig taon-taon maglinog ang mong bahay. Wa may tsunami. Landa, Berilio, oy. Piti karon. Piti karon. Tipi na na balion. Grabe manggani ka mo himog linog. Ah. Pila na kakatri ang nagguba ni mo? Beauty. Yute. Ito. Ay, Berilio. Mula ka ko kaniyot ay kay magpapas akong gi-order nga para sa kong naong. Asa ka? Sa ilang ng patring, namang ko gi-order niya. Karon to yang giingon nga makuha ko no ako sang kuhaon. Para sa o para unsa man to? Para pa gwapa taon to, Magwapa di kuno ka na taon ha. Wa pali magwapas Patrick. Ilaglay, dunggan gani ka, hanggaw ka da. Dili man sinang Patrick nga ang imong gikinahanglan ba para magwapa ka? Unsa di ay? Maghihilot. Unsa pagtuon nimo sa akong naong napiang di? Awa di. Nagduko mo taon na sa una imong ilong. Karon murag naghangad naman na. Taro na Virgilio, tingalig na. Yatap karon. Ay, kayo. Ay, soko rin. Unsa Ilaw yata? dia? Kapoy ni mo bantayan ang bay. Laang niya ha, kay na. Igo juga sa akong job. Ingob karon. Unsa ingob day? Bungi! Naibla naman taon ka na yung binali na yung Palit dia. Ay, nagbiyahin-biyahin ha. Basta lang ka. Lagi. Ay, pastila niya ako asawa. Mura naman siya ka nang nagkabatanon. Huwag gis naman tali siya. Hay, pagkakidort! Uy, day din na. Uy, day na imong order day, oh. Hala, salamat taon, Patring. Oh, day bago na kong daday. Ganahan siya ka, ani. Unsa man niya? Para ni sa atong panit. Nayon, awa ako naong, nahamin sa kayo, no. Muna akong gigamit. Sigurado ka? Sa Lex Pinoy. Muna good pirmi na akong gigamit, good. Tanan ako mga produkto day. Sa dili pa na ako ibaligya, ako nang gamiton, ako yung magamit. Akong sawayan ba? Oh, tanawa ko naong, di ba? Hamis sa kayo? Oh, hikapa, oh. Di ba? Hamis sa kayo. Oh, suwayan ni day. Kuan lang nang Uy, kanang... wa ka masuya ni akong naong day. Awara good, oh. Hamis sa kayo, no. Makaingon ko sila good nga mura na ko nukog artista. Kuan ka nang... Pagkuhalay ko sa day. Testing ba? Testing lang. Ganahalagi ka. Ako giganahan ko ani good. Ikaw nalang gamit, anak ng kanilang ako, Ay, barato naman good ni. Uy, kaya ra kay ng presyo ani day. Pila man? Ang original price ani day kay 2,500. Pero, ayaw sapa sa uban. Kay ihata ko nini mo 1,200. Oo. Ina kong bakakon. Mausab gyud ang imong hitsura ani day. Posible nga dili na makaila ang bana nimo ani. Ako bitaw, mabakaila akong anak. Nagtuos siya nga si Rosana Roses ko. Lagi. Nasi ng Patreng? Naitaw nang. Ang! Ayo! Uy, ang anak maninilita, si Pugoy. Ang Insay pupoy day. Pugoy na ang pupoy. Dong, papay! Sod nga rin, Dong! Nang! Nasi ng Patreng? Oh, ganina ra bitaw ko ng utana ana awa day. Na wala makaila ko tanawa, wala makaila. Nang, nasi ng Patreng? Nga naman ta doon. Sugo kong mama, ipakuha kong sukli niya. Oo. Kadiyot lang ha. Wade ka kailan ni Patring Dong? Kailaman, wala siya. Grabe. Katuloy mo ikasulti sa ng Patring magutugod? Oh, sino Patreng dito? Pinagkila itong katabang. Katong tigkuha og lamaw sa amo ba? Tay, pagimot kas ito yan. Sino Patreng dito di ay? Oh, tanang sukli ni mama ni mo Dong. Naina si mama ni mo ha nga salamat ha. Ikaw di sinang Patreng? Oo, ako tao ni Dong. Uy. Wala ko makailan mo nang. Tanawa, wala siya makailan ako no. Abi na kong si Vilma Santos. Aha. Sige. Unya to Dong. Ari na ako nang. Naunsa man ka, oy, awa. Batasan tong bataan. Kadungog jud ka ha. Wala siya kailan ako. Abi niya si Vilma Santos ko. Baka ko na bataa, eh. Nga naman. Ingon siya, abi niya katong imong katabang at ikuha ko ng lamaw. Si Inya? Hangkom to bata, oy.
Muna resulta sa ilang kuan atubang anang computer o cellphone na daot ng mata. Munang ikaw din, ayaw gyud palabig atubang anang cellphone o kanang computer, kay madaot gyud imong mata. Tanawat tong mata Dili ba, di na maklaro, no? Di na makaklaro. Sige nang, kanilan sa akong giorder ang akong kuhaon. Salamat nang. Ay, di lang ka mo kuhaaring para sa pagwapaday? Para mo hamis ba ng imong naong? Kining akong gigamit ba? Sunod na lang nang, di man gyapon na mapuslan. Nga naman. Dautan naman tugmatang akong bana, di gyapon to kaklaro. Bungot sa ito'y. Pre, Loy. Pedro. Dro. Di na inom, pre. Ano lang ito mag-inom, pre? Kinindot kayo pusto, pre. Mao ba? So din Pero, pre, ang kuhan ba? Ayahe kay dire, pre. Kay landing ba? Yan, nakanindot kay doon kayo sa akong utanganan. Muli, terus di na patay. Suko ito rin. Ako dito sa bay. Pre, kibot mo, balik mo, pre. Kanang pre, kanang unsa kay Mayo, pre, atulong tas bahay taon mag-inom. Ay, dinil. Pedro. Dinil, pre, martindot din Wala lagi mabilin tas bahay, pre. Sing mag-abot ako to ako sa awaso, bida suko to, hindi kabot to. Ako dito, patay ko. Sus, ngan madla maka sa mga asawa, Unsa, kita'y hari sa to, pre, may. Hari? Unsa, kana to asawa, ha? Praktisanan rana anako. Imong sawa? Praktisanan? Probida, praktisanan mo? Oo, kung gusto ka magpasingot, kana ko asawa, mahimuon akong pansin ba? Yan. Suko na, pre. Ikaw, Ro? Tuko ka na, Ro? Oo, ako. Di ko under ko asawa. Ayo, may gos plata. Kinsay mong kulataho. Gang, naaday ka. Diin magkagi, ha? Diin kagi. Dinilis Luyo. Imo ni sawa, pre. Gipanidaan talang ka. Basi may dadon kang lain samtang wako. Wa kang uwan ko. Wa mong kumlakaw kang. Wa bitaw. Kinsa man ni siya, ha? Bayot mo ni, pares na ako. O ni may puli na ako, ha? Ay, ano mabayot na mga ni, pre, unsam ning masawa taon. Oy, unsa. Ako na asawa, pre. Probida, no? Siya asawa-asawa, ha? Dako na ko na gasto ni mo, ya? Asawa-asawa? Asawa, ni, pre. Ako asawa. Paglaba dito. Bago mo nang o ni mo ron. Paglaba dito! Pre, sunod na lang na mag-inom, pre, ha? Magkakido. Sige, pre. Ayaw, pander, pre. Imo, baka nang asawa, pre. Kulata, ha? Pansimbag maka na. Mas dako pa maniglawas na ako, pre. Abungot sa ito, pre. Wag yun makainom taon, miss akong kumpare taon. Wa man kumutuo nga, ang ikaipon taon niya bayod yan. Haka to, na. Mo tumiulin lang ko. Huwag nalipay lang sa ko, pero sa pag-abot ako sa bae. Naabot ng may laki ay. Patay. Yatap yung ka na ko ron. Ay, yatap. Ako patay, yatap. Naabot ba din na, probin. Nganong sigam ng mata ni mo? Nagduo kang mahadlo ka ng sigas-sigas imong mata? Budlat pa ka, musiga-siga pa imong mata, samot. Suod ka ni, ay pag-ung-ung di aspultahan. Oo, day. Isira na pultahan. Oo, ang gisira na ligid. Napunagi kang animalagap. Unsay akong gitugo ni mo? Di ba giingnan ta ka nga di ni mo biyaan ning bay, pero nilakaw gyud ka ni wakal ka. Unsay wakal day? Nilakaw. Hindi ka sabot siya, oy. Mao din na wakal. Mao din ang wakal. Agay. Sigarilyo, okay lang maayong remedyo. Karon sultihi ko. Diin ka nganong gibiyaan ni mong bay. Dito ramang ko ila pare loloy, day. Ngadto ka. Sa ato pa, gisupak gid mo akong gibaod nimo. Day, di man tago kong lakaw niya, nagian ko pare loloy dari taon. Nya gidamang ko niya nga, anak rata ko numistanahan. Dito mo di sila. Hilang, Agay, day. Luom lang gina, luom lang. Noon sa sige, blaw ka pagkapak taon ng tapo sa kaldero taon. Amigara, nakahabusar rin mo. Unsa? Abusar? Sa ato pa, mulukos na day ka. Unsa mulukos day? Musokol.
Tarong na sultihan. Ayan na lang bali-bali ha, taon utang buot. Magbuot ka, ha? Nasuko ka na ko, ha? Ug nahibaw na ka kung unsa sad ko nga masuko nimo. Yatap gi karon. Gusto kang mayatap ka? Gusto kang mayatap? Ilid ay ilid. Unsa ilid? Dili. Dili day ba? Maus ka! Mom! Ay, nabuha ko ani kanaki mo. Pre! Mao ni akong problema, lisura lagi. Usahi sa puton ko na niya sinultihan. Bali-balihon man niya. O usahi di ko sabot. Tuyoon ba ka niya? Kaya maglagot siya, mo igara taon niya sinultihan nga, pinabali-bali ba? Ang botkid siya'y nagpauso ng bali-bali sa una pa magyuda. Saan ni siya ha? Usaon mo na ako, Bambi. Ate Pres, usaon mo na ako akong asawa nga. Iyang sinultihan kay inalib, ayasin na man. Purbida oy. Kanang binali nga binisaya ba? Mao na. Palihog tabagi ko ninyo, eh. Usaman ko kamoy pasultihon, Berhelio. Hello, Ate Brad! Juliet, may adlaw. Good morning. Ba, good morning, ba? Nga namati. Pedro, good morning, Pedro. Good morning. Good morning. Oh, nya, si Ate Jijen. Yes, Kuya Alan, good morning! Good morning, mga mama! Thank you kayo, mga mama, sa inyong padayong pagpalit sa ato ang Don Pepe Taplia kay taas ng energy. Happy Permi ang mga bata niya gawas ana. Para sa mga dagko, Don Pepe Dark Chocolate. Nya palitsad mo sa OBM Special, Diamond Yema, Tasty Fish Cracker, ug sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Tinoda, lami ka ng Tasty Fish Cracker, Paulitos Macaroni kan OBM Special, ug ingon man ang atuang Diamond Yema Special. Mao na ato ang ugum-ugumono niya. Di ataroy bisita si Day Eden Aranyas nga misoroy po dato din Ganina po sila si Sir Lito Estrada ug ingon man iyang mga kauban nga mga konsihal sa Kagwait. Ate Pres? Okay, ang sender na to karagad. Si Dodong Berhelio, Ate Pres. Berhelio. Ines Berhelio, Ate Pres, kay adi man siya luoy, kay tanaw na ko, kumidir may ilang kinabuhay, Ate Pres. Kaning iyang asawa, kanang istorya mga bali-bali ba? Nya, maliklamo gali si Dong Berhelio, piti din tabon sa kaldero. Mao na nga bali-bali niya, niya, usahay ka ng, simple rin yan, ibilid siya sa bayo niya, makalakaw siya, inigabot, bunog siya tabon sa kaldero niya, dili siya makatubag, Ate Pres, kay binali man. Kanang ilan ni ayasin ni ba iyang sinultihan Ate Pres nga binali nga binisaya mao man na sa una pa man ni sila man sa una pa man ni Ate Pres dugay na kayo sila dugay na gamay pa ko ani gamay pa noy pipi bali naman binali sa una bata pa ka sa bananay mga binali no kay sa una itong Imal Uyaak Itabnguan Imbalsawan URC pa mi karaan. Sila bitaw sinipipi o siniprid may kay nusulti ginani. Itong among kuan nga Cedric, Cedric, Rode Ruby. Mao tay mga binali sa una pag yun dugay na. Kung mo ada o panalitan madagsa kag usa ka islaw nya duha mo ka buok babae magsabot mo nga atong sultihan dai dili na to binisaya binali nga binisaya. Bino ko Ate Pres ang tibok isla siguro na una na sultihan di ba? Kay may naandan. Mauna may nandan nga binisaya nga gibali. Mao niya problema Ate Pres usab niya ako asawa komedyante ba gani palihog kay iyang sinultihan bali-balihon man niya. Balihon po diya iyang kuan sinultihan siya. Maglisod pa siya magsigil siguro. Bago na una pa maanad pa. Wa siya maanad. Mao na diha mayo ka diha. Ikaw bam unsa may kasulti diha di ba? Unsa may problema ba be? Unsa may problema nga to ani wa may problema. Wa problema na uy. Unsa to? Gaduka ba ang kaon? Unsa ba? Unsa to mong giingon? Unsay problema ang problema ba niya problema lisod kay sabton lusaya sultihan kay balihon niya. Tuyuon ba kanin niya binali kanang maglago ta ba? Nya inyo sultihan lagi binali lagi Ate Pres. Dili sige sa nangutana siya kinsa man pauso ning binali. Mura problema niya. Problema. Unsa ba? Katog na lang diya eh. Mura na problema ni mo. Niya mo may labad-labaron. Ay, Berhelio, labad-labaron. Labad-labaron mo na. Maglisod ba gani migbali? Lan! O, lagi. Juliet! Ay! Pagbali-bali ko na mo dyan si Priscilla, di ba? Lupigon mo na mong mga bayot.
Grabe na inyo ha, kay lahi. Usabon man na inyo. Usabon man na inyo inyong binali. Pag grami ka, galing mo para mo sinultian. Sana inyo ha, bam? Sabi? Ug ato ka dito dapit sa may late, lain mo silang sinultian. Ang mga tuyab dito. May nganda silang, may nganda silang nga, ukadyang ang tassel. Kana. Balik. Inyo Yung may kuno, espepo. So, estipo. Espepo. Singan? Espipo. Sa mana? Espipo. Din mo magkuha, ana. Guwapo, but pasabot. Estipo. Espipo. Yung istiman. Butang terminal lagi na sa mga bayot man, lupigo no saya mga laki bayot silang binali. Butangan lang esti, ang gwapo, estipo, na istubot. Ano isto? Unya kami sang ako sang barkada nga bayot tapos ito galing hultian kami yung duhang gulyat. Makita gani may glakip, kita naman ang gulyat si Aldwin. Menguday nga Elidesim imalesim. Elidesim imalesim. Dili lami. Ang imal nga yung gibali, butangan mo murag sim. Yang dili, ang ilid, di mo, elidesim imalesim. Kay smoker istibas pa yan ninyo. Balik ta. Ang akong masahon gulyat, murag layo ra siya paminahon. Lain pa itong dahi ko tuli, muno ko tuli doon, bam. Lain sa to. Ang sa to? Dahi ko tuli, muno ko tuli doon. Ang sa man siya? Muli tulido? Unsa na? Napagalit hachidi, sapupo. Unsa ron? Hinapon na? Dua ko. Shagidi, sapupo. Dili, kuha na hachidi. Oy, balak bitaw nang nahimading sa una. Muno ko tili doon, dahi ko. Pilipi apa gapo atau puluh-puluh. Kana yung nana. Sa dai mo, Adro. Asa po nagikan? Pedro. Pag dinaggikan ako lagi punit dito sunahan. Naam ka kay great. Kisa tayo mag-great? Kisa tayo mag-great? Ako mag-great si Mirna Mipisa. Si Bunjing Quison. Sila si kanang unyot manupihay. Kaya magdama naglinsa sa luyo. Kaya aging linsahan yung tupihan ba? Di ba? Itupong kayo mga estudyante. Lindot kayo. Sa kasulti? Sa to? Di Pilipi, pag-atol pun sopod. Ako nang mahan si Pilipi. Ano na? Papanan ako Pilipi. Kana ipilipi. Gamay ra magkuha na taas lang, pero gamay ra magkuha na litra ng gamito. Nakadungo ko ana. Ipilipi, ipilento, ipiliparana. Ilalapunan. Punan ra. Lahi ko na anang masunod kanapan. Apan? Kaya ako basahon layo ra ni karon. Pero imutog karon, mag-abot ni sila. Paminaw. Isaías 1, versikulo 19. Kung andam kamong magsinugtanon, makakaon kamo sa maayong abot sa yuta. Layo ra kay paminaw, no? Layo ra kay paminaw. Ug ari nimo kun imong punito ni, kun andam kamong magsinugtanon, makakaon kamo sa maayong abot sa yuta. Layo ra ni pero imong tuog karon abot sa butane nga magsunod kas kababuton sa Dios, dili mo magutman. Kay magutman mo, mga buang man mo, lakaw mo sa kasada way sa dool ba, Tibris? Dool ba? Ang yang gisulti, dool ba? layo kayo. Gandal ka flip X, haba mo. Santander. Nagkadala ng Felipe! Ay, kayaan ko! Ay! Dong, si Felipe, dong, purting katawa sa bupan. Felipe, ba't hindi nagbuhat? Felipe, may buntag ya. Sige, sugba ng yang buhat nga ka ng binikas. Kaya kanaan siya ng binikas, kaya labingaw ko, no? Lamig ito na, labingaw. Sige, kuha ng pinikas, kaya pinikas gabi, sugba na ko na ko. Alahay mo na kayo, umtinaban. Unsa to? Unsa? Unya to. Unya, bang, unsa ba ito last be? Para madol-dool, kanina lang. Juan 14, versikulo 6. Si Jesus mitubag, ako ang dalan ug ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Muna isulting Jesus. Mudool ni gamay, tungod kay, sa ilang pamuyo, pirmi silang gubot, wala sila makasubay sa dalan. Wala sila makasubay sa kamatuuran. Doon na, Tibris, doon na. Layo, gihapon. Uy, mag-undang kayo. Wala mo naman ako titulungan. Gusto ko, ay, paso.